Karong buntaga mas hingusgan ug mas madasig kita sa pagkaon ug mga utanon ug mga prutas pinaagi sa atong pakighinabi sa usa ka eksperto subay niining National Nutrition Month. Healthy diet going affordable for all. Kini ang tema karon sa National Nutrition Month 2023 nga nagsentro nga mamahimo makabaton og himsog nga panglawas pinaagi sa barato nga dieta. Sayran ta karong buntaga ang mga programa o proyekto nga gipasayogdahan sa National Nutrition Council 7 aron matutukan ang himsog nga panglawas ilabi na sa kabatan-unan. Let's all welcome sa programa mga kapuso, Dr. Letlet Michon of the National Nutrition Council 7. Mayong buntag, Doc Letlet. Welcome sa programa. Yeah, may buntag, Michelle, and it's very good to see you. And of course, good morning sa atong mga televiewers here in Central Visayas at maupay na aga han ating mga televiewers dida sa Eastern Visayas. Thank you so much for joining us this morning, Doc Letlet. Og Happy Nutrition Month kanimo. Unsay tema sa ato ang kasaulugan this year, Doc? Yeah, thank you for that. Ato ang Happy Nutrition Month sa atong tanan nimo and of course sa atong tanang televiewers. Ang atong tema this year is a healthy diet going affordable for all, no? So importante kay ni siya, Michelle, kay lagi majority or 68.6% of our Filipinos cannot afford a healthy diet, no? And in fact, ang uban po niingon sad sila nga kanang mahal kuno ang healthy diet. So mao nang gusto nato na i-debunk nga mga konsepto kay lagi importante kaayo ang atong healthy diet para himsog ta kanunay kay importante man gyud ni siya across lifespan, no? Kay mao lagi gikan sa atong mga bata as for their growth and development ug makalikay ang healthy diet sa atong gitawag nga mga non-communicable diseases sama sa of course mga sakit sa kasing-kasing, diabetes mellitus and diet-related cancers. You mentioned earlier, Doc Letlet, ang kamahinungdanon no niining pagkaon ug mga masustansyang mga utanon ug mga prutas. Pero Ma'am Let, ang affordability kana siya, mao jud na siya ang keyword. Unsa may mga suggestion nato niini labi na sa mga mama para makaandam og affordable yet healthy meals sa kabataan? Yes, nindot kay na, no? So na ako'y 5 ka tips sa ato ang mga mama, mga homemakers or mga daddy din nga usahay maoy mag-atiman sa ilahang mga anak, no, labi na sa pagkaon. Number 1, kinahanglan iplano nato ato ang meal, no? Kay lagi kung ma-program nato, ma-program sad nato atong grocery or atong pagpangmerkado, pagpangadto sa carbon, ato nang giplano unsay para sa pamahaw, paniudto, panihapon para aning adlaw, kana ang number 1 kay ma-program man nimo and of course madaginot po nimo ang mga ingredients alang ni ana. Ikaduha, mas maayo magluto ta sa atong panimalay, no? Kay lagi makaminos mangyud ta kung nata sa balay kung sa nagpalita og luto daan o nangaon ta sa gawas, no? But of course dili man gyud na nato ihikaw apan dili nato kanunayon, no? Kay ngano man Michelle, no, kay lagi kung kita manggod ang nagluto sa balay, man-note nato ang gidaghanon sa salt and sugar content. Unya kabaw ka nga medyo nidaghan karon ato ang mga naay kaso sa kidney failure tungod aning ato ang high intake of salt, no? Unya kung magluto pud ta sa ato ang panimalay, kuan pod kanang ato asad siyang madaginot ang ato ang mga ingredients ato asang ma-recycle in kaso na ay sobra. Ikatulo, pwede gyud nato nga integrate ang atong mga prutas o tanon o kaning mga legumes sa atong inadlaw-adlaw nga pagkaon para mas maminos kay minus man pud ni siya, no? Pwede ka makagamit sa kaning mga prutas nga in season kay aron mas barato. Karon medyo barato ang ato ang mangga mga kapuso, no, sa karbon, no? O bisan ordinaryo nga saging, no, nga mapalitan nato sa atong sari-sari store, no, kana siya unya integrate nato kaning mga dahonon nga mga utanon kay pwede na kutloon nimo sa imong garden ng kamunggay, mga imuhang saluyot, imuhang mga kamuti tops. And of course kung paliton man gani na makapalitag 5 pesos sa kabugkos, no, or pinakamahal tingali G's labi pa kung daghan mo sa pamilya. Unya mas maayo pod ato ang protina nga source dili ta magsalig sa karne. Naatay barato nga alternative sama sa pananglitan kaning ato ang mga beans, ato ang mga kaning mga batong, no, mga munggos, no, kani sila barato ni nato nga source sa protein or pwede po isda kay medyo barato ni
kumparar sa ato ang karne. Thank Og lastly, ang ako ang tip alang sa ato ang mga televiewers, pwede tang mag-grow sa ato ang kaugalingon nga pagkaon para sa yun rakotluon presko pag yun kaayo og sure ta nga luwas ni kay walay pestisidyo and of course ma-appreciate sa nato ang growth sa ato ang mga bata. Thank you sa imuhang mga tips, Doc Letlet. Balikan lang nato ang dato sa malnutrition. Sa mga lakang nato sa council, ma'am, o sa LGU aron masolusyonan kini. Okay, so ato ang statistics right now, ang ato ang manggong kaning pagkaputot, ang ato ang indicator para sa ato ang nutritional status sa usa ka area. Currently, we are happy or pleased to inform our televiewers na nag-reduce ta og gamay, no, from 9.1% to 8.5%. However, di ta ni magsalig kay equivalent pa ni siya sa about 55,000 children nga ato ang dapat ma-reach, ma-address ang ilahang stunting nga problem or kaning pagkaputot. Unsay pwede natong himuon labi pa sa atong mga local government units, ako ang i-re-echo ang SONA kagahapon sa atong presidente, mas maayo mag-invest gyud ta sa nutrition labi sa atong first 1,000 days program, labi pa kaning ato ang paghatag og dietary supplement para sa ato ang mga gagmayng bata ug atong mga buntis aron ma-address nato ang problem at its bad, no, nga wala pa na malnourished sa buntis pa lang ato nang gi-address ang problema sa ato ang mga kabataan para as they grow, as i-deliver o they grow older, mas healthier na sila. Thank you kaayo, Doc Letlet, sa gipaambit nimo nga impormasyon karong buntaga. Thank you so much, Doc. My pleasure, and of course, Happy Nutrition Month, everyone. Ug mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live.